The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and the intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, atong kutloon ng pipila ka mga pulong sa Dios nga agi og giya kanato sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Matthew 7:7-8. Ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. 1 Thessalonians 5:16-18. Rejoice always, pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Matthew 18:19. Again I say to you, that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. Ephesians 6:13-18. Therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Stand therefore, having girded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith, with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end, with all perseverance and supplication for all the saints. Sa di pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, atong susiyon ang tagsa-tagsa nato kagalag. Atong isugid ang tanan atong mga salang nabuhat ng adlaw, aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is using your free will, a God-given free will, so you can make the most important decision in your entire life by believing in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo nas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makausap pa. Aron kami makasalmot nining among adlaw-adlaw nga tulumanon nga pagtuon sa imong pulong agi og pagpakaon sa among tagsa-tagsa kalag. Kalag nga imong giluwas pinagi sa among pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat. Niining tanan gumikan lamang kini sa imong gugma, kaluoy, grasya. Badi kami karon sa among pagpadayon niining among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan itong mga subscribers, mga higala, mga silingan, o atong mga igsuon diyan ni Ginoong Jesucristo or fellow believers. Welcome na usab ni atong padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pakita ni ining atong tun-anan punting nagadupot kita ni atong tun-anan bahin sa the only means of salvation. Ato nang na tun-an ang mga paagi nga tagana andam sa Dios gipahiluna kini niyang maong paagi sa kaluwasan ang atong pagtuo lamang sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Sa iyang gibuhat dito sa krus, buhat sa kaluwasan. Ang Dios nagahatag sa tibuok kalibutan ni ining pag-agda o pag-awhag. Isa in English, gitawag nato kini stimulus. Ang tanang stimulus na ginahanglan man og tubag. Ug ang tanang tubag sa maong stimulus, ana ay resulta. Busa, kining maong matang sa kaluwasan, iyang giandam sa Dios, dili ni giandam sa tao. Way labot ang tao, ang iyang papel mo lamang ang pagdawat or pagsalikway. So anara sa tao, mudawat ba siya mo salikway? Nining maong paagi sa pagkaluwas. Pagkaluwas sa gikan sa unsa? Gikan sa paghukom sa Dios. Paghukom sa tao ngadto sa linaw sa kalayo, gitawag sa kadaghanang impyerno, ang Dios nagaandam og paagi. Kini grasya, iyang gasa, iyang gipadala ang iyang bugtong anak, nga si Ginoong Jesucristo, dinhin ining ita, ining gamayng planeta, aron lamang sa pagluwas, paglukat sa atong dakong utang sa sala. Ug mao ang Dios, igo lang siyang nag-awhag, nag-aagda sa tao. Tanang sakop sa kaliwatan sa tao ang maitumong nining maong pag-agda. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mora. Yano kayo ang paagi sa kaluwasan nga giandam sa Dios. Kay in the first place, buot sa Dios nga dili malibog ang tao. Yano, simple, igo ra kang mudawat o mo sa likway. Minagis paggamit niya ni mong kabubuton nga iya usab ka ng hinatag kanimo. Ipagamit ka na sa Dios. Minagis pag himong desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo o pagsalikway kaniya. So mo kini nga itong pahinumdum kanimo. Kagahapon, atong gisgutan kadtong Christ is the only way to heaven. All other roads are detours to doom. Pagpatipas kini ngadto sa kalaglagan. Ug ang Biblia hatag kanato kasayuran nining musunod nga kitang tanan mga makasasala. Kitang tanan without exception sad-an, Roma 3:19. Kitang tanan kondenado, hinukman sa tubangan sa Dios, Juan 3:18-36. Ang tanan are under the penalty of spiritual death, which is eternal separation from God. Kaya ang Episodio 5 na kanayon, God made us alive with Christ even when we were dead in transgressions. It is by grace you have been saved. Grasya. Ang tanan way mahimo. All are helpless sa pagtangtang, sa pagwagtang niining atong kaugalingong pagkasadan. Roma 3:20 na kanayon. Therefore, no one will be declared righteous in his sight by observing the law. Rather, through the law, we become conscious of sin. Ang ay natong hinumduman ang Roma 3:23, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. So therefore, is there any good reason why
ikaw nga di magtutuo ka na trust Jesus Christ as Lord and Savior right now? Do you have any good reason? Naraban na sa Roma 6:23. Ang silot sa sala mo ang kamatayon. Ang pananggasa sa Dios mo ang kinabuhing dayon pinagi kang Ginoong Jesucristo nga atong Ginoo. Ang tanan nga tao through the ages have tried to bridge the gap in many ways. Sa mapananglit sa mga mayong binuhatan, pinagis pagpasakop o relihiyon, mga filosofiya, moralidad, all without success. Wala na himo. Kaya usa lamang, bugtong ragyod nga paagi. There is only one remedy niining suliran sa atong pagkahimulag sa Dios. Ug mao kana ang cross. It is the cross. Si Ginoong Jesucristo is the only answer niining suliran sa atong pagkahimulag gikan sa Dios. Sa diyang si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross, iyang gibayran ang silot alang sa atong sala, and He bridged the gap from God to man. Now, diya sa 1 Timoteo 2:5-6, unsang gisulti, for there is one God and one mediator between God and men, the man, Christ Jesus, who gave Himself as a ransom for all men. Diya usab sa mga buhat 4:12, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Klaro og tataw kaayo kana. Roma 5:12-21. Ang sala ni Adan mo'y dala ni ining espirituan o kamatayon sa tanang katawhan. Apan pinagi kang Kristo, kita na himong pagkabuhi. We are made alive. Now we all have a choice to make. Accept or reject ni ining maong solusyon. Apan hinumdumi. Ang Juan 3:18 na kanayon. Whoever believes in Him is not condemned, but whoever does not believe stand condemned already, because he has not believed in the name of God's one and only Son. John 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life kana. But he who doesn't believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Unya si Jesus nagkanayon ngadto kanila, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. John 6:35. Now, of course, dili ni physical nga pagkaon, kundi spirituhan nun, eternal life. Ug na ay hingpit nga pagkatagbaw, which describes the total salvation package. Verse 44, no one, negative volition cuts off the power supply to believe. Nakahulugan kini nga ang pagtuo sa di magtutuo. The unbeliever's faith is not energized, not enlivened, not activated. Ug mao nga kini, it's non-appropriating. It says, come to me believing, except the Father who has sent me draws or attracts. John 10:12. Yet to all who received Him, to those who gave the right to become children of God, even to them that believe on His name. Now, mao kini mga punto atong ida kanimo. Now, ato ragong kuhaon kining kinaiya sa Dios. Ato maning isgutan kagahapon ang iyang divine essence and reproduce it to represent the three persons of the Godhead. Tulo ka sakop sa balaang dili kay balaang kasulatan, balaang Trinidad, the three persons of the Godhead.
aron sa ingon niya na, ang matag tao makasabot that while we have three different distinct personalities of the Godhead, kini silang tulo have exactly the same character. Ang unang persona, mao ang Diyos Kamahan. Siya ang author of the divine plan. Excuse me. The second person, mao ang anak. Si Ginoong Jesucristo, nga mao'y tigtuman sa plano sa Diyos. Ug ang ikatulo, the third person, mao ang Diyos nga Espiritu Santo, ang author, divine author sa balaang kasulatan, ug siya ang tigpadayag, therefore, of the plan of God. Now, man is on the other side with his volition, a positive pole and a negative pole. O taliwa nining duha, mao ka ng babag. Between the two is a barrier. Ang barrier o babag, gitukod kini resulta sa negatibong kabubuto ni Adan og sa babay dito sa Arden. O kining maong babag, kanang tukod kini is made up of 6 different parts. It is made up of the problem of sin, suliran sa sala. Ikaduha, ang suliran sa silot sa sala. Unsa pa? Ikatulo, ang kinaiya sa Dios. Ang ikaupat, relative righteousness. Ikalima, ang physical nga pagkatao nato. O ikaunom, ang kahimtang ni Adan. Tungod kay diha ni Adan ang tanan mga matay. Because in Adam all die. And God the Father, ang Diyos Kamahan, mihimog desisyon in eternity past at the Eternal Life Conference. Tali sa kaugalingon sa Diyos nga anak o sa Diyos Espiritu Santo o iyang gidisenyo ang plano sa kaluwasan. Ug ang Diyos nga anak kanang uyon nga siya ang mutuman niini ug ang Espiritu Santo mao'y mopadayag usab niini. So ang plano sa Diyos essentially involves the second person of the Godhead, nga si Ginoong Jesucristo, becoming a member of the human race at the point of the virgin conception and birth. O human siya mga kinabuhi sa kahingpit nga pagkinabuhi. Miabot ang katluan ka mga tuig, 30 years later, si Ginoong Jesucristo miadto sa cross. Ug didto sa cross, ang Diyos nga Amahan took the sins, iyang kuha kining tanang mga sala sa intiro nga kaliwatan sa tao ug kini iyang gibubo, gihawas, dakdak kining tanan ngadto kang Kristo dito sa cross, so that si Ginoong Jesucristo entered into spiritual death dito sa cross on behalf sa mga kasalanan sa intiro kaliwatan sa tao. So namatay siya for the sins of every member of the human race. Mao ang kaluwasan gisangkap sa Dios alang sa tanan. Karon, kining babag therefore tali sa taong sa Dios, gitangtang kini when we apply spiritual death with the problem of sin. Ang sala gitangtang as a part of the barrier by the doctrine of unlimited redemption. Ug ang unlimited redemption nagkanayon nga sa dihang si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross. Namatay siya alang sa mga sala, sa matag sakop sa kaliwatan sa tao. Nobody, except of course Christ Himself, is left out. Si Ginoong Jesucristo walay dautan, he had no evil. Therefore, siya lamang ang bugtong
the only one who has the capacity and the integrity to be the Savior. Siya ra gyud. Anybody who himself is a sinner cannot be the Savior of others, because he himself is condemned. Ang busa, si Ginoong Kristo lamang ang only possible Savior. Unlimited redemption says, Hebrew 2:9, He tasted death on behalf of every member of the human race. Dias 1 Timoteo 2:6, He gave Himself a ransom on behalf of all to be testified in due time. Kanang all diha, nagkahulugan kini og tanang sakop sa kaliwatan sa tao. All members of the human race. Not all of the elect. Yes, Christ died for the elect. But He also died for the non-elect. He died for those who are going to receive Him as Savior. And He died for all those who are going to reject Him as Savior. You see? Namatay siya alang sa tanan. Salvation is provided for all. It's available. Narani mo sa pagdawat nini o pagsalikway. Ato ni padayon ugma. Ayaw si Piat sa sumpay niini. Aron imog yung kutlo ang tanan nga unod nining atong gisgutan nga the only means of salvation. So I hope at this time nakaamunggo ka na. Way lain nga paagi nga namugna sa tao kay di man makahimo ang tao. Way laing paagi sa pagkaluwas kundili ang imo lamang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Magampo ta. Bala na mo ka Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya kaning tanan nga among ipahimuslan. Imong mga pulong sa kaalam, pulong sa paglaom, pulong sa kaluwasan nga among madawat kang kanimo. Salamat. Niining tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo amo kining giampo. Amen.